grabe day kahangin. Hala, grabe kanindot diri sa bukid day. Nanguha ko kuan day o kamunggay. Hangin kay sa tanan day ni anang ako ang sultadi day nga ganahan daw kuno kay siya diri kay hangin kuno kaayo tara o. Dami diri sa kuan sa mo ang kusina. Tara mo kusina kay nagluto si Fatherland sa iyang abuhan. O nami sa loyo sa mambalay day. Hala, grabe kahangin day. Sus day tinani kanindot ang bukid day kay ngano pag nabito ka sa bukid day kay marag ang imong problema day mawala mapalid sa hangin. Then fresh kay ang hangin dayon kanang amihan ba kanang kusog kay kanang bitong mao nang swerte kay pag naka sa bukid day ba kay marag makaginhawa kag taas kaayo. Nindot kaayo kalisel. So inani siya kanindot diri day hala grabe kanindot sa hangin marag dako ganan uli. Na akong piso. Pag nalagay ko diri sa bukid day mao din ang pinakaganahan ako day ang hangin kay presko kaayo. Dayon kuan sa day ba day kanang barang hayahay kayo. Paminaw nimo is marag imong problema mawala ba makarelax gyud imong nauna nga daghang kay kag ginauna ma-relax imong hunahuna ba tungod siguro sa mga kahoy sa palibot nga fresh kay sa tanan sa inana mo nang ganahan kay ko diri unara kong piso nagsige nagpanawag ug ora dito day no bay oy